maglambing-lambing. Unya ha, ini uli ha. Pahuway sa tanan lang, uy. Say pahoy. Dili din lagi ko kanang pahuway sa tanan bagay. Kapoy na ko anang butanga. Ano yung kang pahoy nga so sa pilak adlaw wala lang ganit ang pahoy ko sa gusto nimo. Di pa labi ka nang problema lagi ko lab kay panahon nga magduog ta ba. Matay, lagnay man kayo. Damay mo lang ka sa una oy. Sa una mo lahutay ka. Undangan ako nimo tingkaon pero karon suwan agyud. Wa pagay pagsugod wala undang na dayon. Yung unsa, Pati ah. abi ni mo lang. Maabot ra sang taayam lagi nga mo bangon ni siya balik, mabuhi og balik ba. Terus apa? Pabuto pa ko nimo dugay gusto to ko nga kani ni kuwet ako nimo. Mubarog na dayon. Pati ikaw sa may problema ni no nga. Iambot nimo. Ilam mo gana. Papangitay na solusyon na kung di gani ang ka. Ay sige, ako bahala na oy. Panday ka ha. Sus malasa. Kung pag pagkuha, palyar na. At biyaw, di na ba kayo ko suwito ani mga motora? Sa motor, man siguro po ani. Pre. Uy, kami ka motor pre. Ay, sus pre mo eh. Buta niya akong ipabaon ng subanga. Pag mo na akong pulas kasa ba? Ayan niyo, kayo niya. Sus, mo pa itakuha na ako pre. Uy, palyar na kayo. Ano pre? Unaan jud ni Chicks Boy no nindot yung motor ba. Pre mo ikaw raman to pre. Kanang kay. Kalabs. Yata mo ni. Para nimo ha. Sige, istoryan lalaki ni. Sige. Ulit mare di. Ay mare. Ina lang ko pre ha. Sige mare. Sige. Amping mare. Oh. Patay. Sus patay pre sa una pre pilig tinuod kong babae. Nadayon di buto ni mo bro. Mau lagi sa kadagang babae akong nagian pero napunta gyud mo niya sus ya. Uy, Una tayo murag gaba. Gaba na po na imong happy kay sa una dagang kay kag babae na nga gihin punta nung ka ato. sus lagi pre gaba yun lagi pre. Sus karon pre gabaan di ko pre. Ano man dai? Aso suko na ko misi sige pre pila na jud ka simana jud wan ay bagdok oy. Di na mo barog si Junior. Matay pre, matay. Lagnay jud kay pre. Di mo iso. Gaba na siguro ni mo pre kay sa una sa pila ka babae nga agi nimo. Tabang ko nimo bisag ko sa lang wa gyud. Pero sagda kay pare man ta. So angan ti ka anak para balik na ka Matay pre, unsa may buhaton anak pre nga mo balik og pangisog ba? aw kana pre wa gyud kay di anak pero naapoy kaila nga makatabang dako kay tug katabang anak ang bawat ana imong problema. Masulba jud ko problema pre. Agoy. Kumpare ko ta pero ani lang pre. Uban nang tika di ko mapakita niya kay Ano pre? kanang mas dok si sagot. Kabalo Dok sisa. Ha babae? babae pangalan pag daan pre. Dia siguro mo gikan sa. Wala pre. Sa kamo tra pre. Ay Jesus. Nya sige pre. Kay ta mo lugay kay ano pre. Uba. Unyo sa mo akong motor dire pre nga. Mapalyar ba ni? Ay manawag niya latag bikan ko uban ni sa ko kay ako ni ipaayo nga ako Oh sige pre. Ya, ari diri abi. Sige pre. Ibangan ti ka. Bae salamat kay pre. Ko man ni pa. Ning apas na ko. Tawag tam sa tabi. Ako asa ka. Pre. Asa ka kita pre? Okay. Black pre. Mo na siya pre. Muna nang klinik dito sisa. Nya. Dok kay bahala ni pre. Sa ako naging ulit nagpunta yun kay napagpapit ko. Sige. Ya pre, dagang salamat pre. Away sa payan pre. Pana si Dok sa pre. Mo'y lalaki nga. Huwag di ayo anak. Tampal lang yun nga akong problema pre. Ano pre? Nyari din na ka pre. Ari di na pre. Sige pre. Salamat di pre. Amping pre. Lagi pre. Asin pero naglawa da. Kahapon daghan tayo. Magwat-wat taga may basinaan nay maabot. Ayo. Ay naa na jud. Ay Dok. Unsay May problema? kontak. Bili mo soda. Ang sulod ko diri. Pahadig to. Ay problema lagi Dok. Sus. Sa problema nimo? Problema gyud ako Dok patay. Pagkapan ni sa asawa, di na mo barog. Kanang problema dali ra kay na. Kabalo ba ka? Daghan laki ni problema ingana pod nga dili maana ilaha. Nagnay lagi din amo ana. Ay Jesus. Pag gamay ra kanang solusyon ana. Ay kabala ka, ako bahala. Ay pamilok ha. Okay kay Dok patay ni Dok. Pa-check up ko pero dili Dok. Asa man sakit ang diri dapita ha? Kakana Asa jud man dito. diri dapita? Sige asa. Asa man dapita? Sige asa di dapitan. Asa man nagana na? Dok nanginit ko Dok tinodo lagi paningot ko.
Balo ba ka ang problema sa imong paggana kay imong asawa? Huh? Ano madukong sa amin? Imong asawa dapat ilisdan na. Kasilis. Ilisig suway ha? Ha? Ikaw? Ikaw, seryoso kayo mo kaya na pare ni mo kaya mo din na inyong Di, may lang. tuyo. Di, ay, Sulba na ito, solusyon. nasulbat. Ha, nasulbat. Ano na may lang? Ikaw ko na ko. Ikaw na, salain ako. Wala.